Unsa pa nga ako nimo? Alili, dali. Hoy! Anong naalasan siya? Tay, makigsabot siya bahin sa kasal, tay. May hapon da tay. Ay, tatay na ko, ha? Wa pa naman mo makasal. Wa, angay. Alili. Practice mo to ko tay. Total kaslo na may minglak-lak. Kaslon lagi. Pero unya na pagtatay na ko, eh. Ikaw mas kasal. Sige lang go. Magtatay lang ko nimong daan. Tay, pagsabot sa mo, tay. Kay, mangimbitar ko sa kadaghan atong parinting. Ako mga amiga, mga friendship good, mga amigo, nya. Basta, mangimbitar ta. Kinanglan daghan, dyan kaya itong bisita, di ba, tay? Uy. You better watch out. Ay, pagpataka upang imbitar bisag kinsa. Ano, di ko mangimbitar og daghan, tay. Naingrandi man among kasal. Di ba, tay? Kisa di mo pa kanuna ng 5 ka inasal tayo, sa kalapaon. Dito pre. Ganun. Pre, man ka na ako. Tawagong ko mo kumpare? Nga you are becoming son-in-law? Di ba kapatawag na kong tatay? Di, pare lang sa. Ilisa lang yan na kong tatay. Umaw man na may kasal na klap. Di ba lang? Sige na pare-pare nila, oy. Basta ang importante, ang sabot sa kasal na mo. Sige. Sabot. Pero, ano sa amang yun ang maayong ikasali nyo? Oh, Pebrero 30. Di ba lang? Nindot no, Pebrero 30. Sa? Ugma na yun. Oh, nindot pa rin iya sa Pebrero 30. Kaya ugma ko din na yun. Di ba pre? Ah! Hey! Kakus-gakus mo, ha? Wa mo'y respetar na ako. Wa pag mo makasal. Ugma sa imong kagaral. Kanindot na pre. Ugma rin kakaon tag inasal. Tagumkum ra ba kayo? Tapay laklak kay tagumkum kayo. Ay, ikaw lang kung magbuot pre, huwag kanus Total, to may mga baboy nga gipalit. Mahimo mag katulang upat asla. Ibili lang tong usa. Kay, di makakagusto nga musanay si laklak. Kato lang baboy pasanayon, para na kaya dumanan. Di ba lak? Ako'y magbuot. Iatol ako sa akong birthday. Aruan ako'y gasto. Kana tay, wedding pag yun na mo. Nya imo pa yung birthday nang double celebration tay. Thank you tay. Sayo tana to yan. Sayo tana to yan. Yes, niduto jud. Thank you jud kay tay. Thank you. September 7. Okay, ha? Duhan may kasi mana dahil lak, no? Lak, duhan may kasi mana, no? O niya, preparahan yun ang Buddha ni Laklak. Buddha sa kasal. Ay, sigas-sigas mo mata. Tay, kanang, di pwede ukay-ukay lang tay. Hoy! Kundi, mga abang lang ta. Unsa? Imo man tinihan ang akong anak ug ukay-ukay ug mga abang lang? Wa ka di ako yafe. Patahian gina nimong akong anak aron nindot kay pagkatahi. Unya ka ng moderno, prestigious, kanang nindot kay sa pagtanaw sa mga katauhan. Hindi paso sa akong anak. Siya queen of the wedding. Kanang, maikob naman ko ni Sir Marlon Muhangyo, oy, kay daghan naman kay siyag na tabang ako. Di pwede kuan lang, no, eh. Aw, pre, aw tay, kanang, mga abang lang ka ba? Total, kausar bitaw na gamiton. Barat. He cannot afford. Very cheap. Maulagi di akong giingon. Patugad-tugad minyo. Unya, di maka-afford. Oh, no. Okay. Musugot ko. Pero kinahanglan nga ako'y mupili, ha? Ako'y mupili. Sige. Musugot na lang ko, ana, ay. Bisig dili.
Sige lang. Di man Buddha daugo na ni. Ang ako mang pagmahal nimo. Mantin nila sa tag ox na ox, di ba? Aperbe. Surya! Ang hikayonon, ani dinihikaya. Ang hilapaunon, ani dinilapaa. Ang aslunon, ani dinaasla. Entiende? Sige, sige. Approve na, approve. Mauna na akong giingon nimo ha? Dili sa mo magtupad si Laklak pagpangatulog. Kinahanglan lainon sa ina ko si Laklak. Kay kitang duha mo'y magtupad pagpangatulog. Di ba? Ina sa na tayo. Uy, pilam sa nakadlaw tayo. Usa ka tuig! Taasa na Tulo lang. Tulog ka tuig? Tulo kadlaw ba? May noon! Kaya nung madugay-dugay sa na si Laklak pagkatimas siya ko galingon. Kay di para ba na kamao? Di para ba na kamao? Di pa rin ka kamahulak. Kumaoy. Ikaw rin ang mga paglaon ko na mausap ang dagan sa among kinabuhi ko. Maog yun. Kung sa manghinaot ang tamigot, nga imo ming tabangan gut ha. Mugot ha, unya imo mi hatagan dagang kwarta gut ha. Kay para kung dagan mi kwarta, dagan sad mi amigo gut. Oo, magpatukod ni palasyo. Kuyog ka na mo gut ha. Magutukod mi underground na airport. Ato lang ka dito kuyog gut ha, sa airport. Gut, kung matuman lang ning among mga pangandoy gut. Ayaw ka bala ka, himuan ka na mo bahay nga gold. Bulawan. Kung unsa imong pangayoon gut, ihatag na mo. Tanan, tanan. Kung gusto ka pagkaon nga, humba, fried chicken, ihatag na to mo no. Payo din gut, kisaw ta do gut. Gutom na ko gut. Kung ngayon taon ng among pangayo gut ha. Tumangiin taon mi gut. Ikaw ra gyud ang among paglaom gut. Para maluwas mi sa kalisod gut. Ayaw lang mo na kausa. Ayaw lang mo na. Kaya lang ka. Kinsa na? Kinsa lagi na? Kinsa lagi ka? Kinsa ka at galit punggutan di ka sa imong unya. Ayaw po gamit ang ginagipan. Ayaw lagi. Pasagdi lang ko. Ayaw lagi. Makapatay ka. Way kapuslanan nga mogamit kag sundang kay patay na pudaan. Patay na daan. Kung imo pang patrin, madubol dead na. Si Dracula na bon. Kinsa lagi ka? Unsa imong tuyo? Kung tao ka pakita, kung ungo ka pahawa. Unsa imong tuyo lagi? Ha? Ayaw lagi kay wala gidag-anan anak kay patay na nadaan. Kung kanimutan na kinsa? Hindi na mo tubag. Pasagdi lang ko. Ako na may baw. Patay naman na. Sapat. Kinsa lagi ka? Unsa imong tuyo? Ako si Don Andres Bernijo. Don Andres Bernejo? What's the spelling? Sapat yoy. Kaagda ganina. Sapa-sapa pa ka. Ito pangutanon, basi ko na grado. Sapat eh. Kaagda, mga tanap yung kung siya spelling. Don Andres, pasensya lang ka sa akong kauban ha, kay may pagkahanggaw manggod ni. Day, Wa kakaila atong Don Andres Bermejo. Katumbag ulan atong ihaw asa nito. Ilalagi ko. Tagiya ining kanting. Kaila gani ko gani ikaw gulo ka ila. Sapat yoy. Ay si binuang dina. Binuang ningalig bawi uning kanting na patay ta. Di ta kasapi. Yor. Sorry kayo nyo ra. Sa ilo alamin nyo ra.
Padayon na ko ninyo kay makigsulti ko ninyo sa kanding. Ablihi ko ninyo karon dayon. Gusto siya pa yun. Ayaw, gusto ka mo yun. Tag-iyalas, kanding, hindi din na ito patayonan. Kagon ta. Kikahan na bitaw tayo. Nyor, kanang mangutana mi Nyor kung unsay-untay tuyo nimo namo. Kadungog ka Nyor. Unsay imong tuyo namo Nyor? Ablihi gali ko. Sige, ayaw lang lagi. Relax lang. Ako rin may relax lang. Ang akong tuyo ninyo kay mahitungod sa kanding. Dili nako bawion ang kanding kumutuman mo sa akong mando. Ablihi dayon ko. Imo kang patlihan. Yanas, kanding, hindi na ito. Patayon mo na ito. Palayo sa ko. Makikigala na ito. Palayo sa ko. Nyor, mudayon gid ka Nyor? Ablihi dayon ko. Ibutang ng sundang. Nyor. Ako butang ni Nyor. Self-defense man lang gud din ako, Nyor. Dayon, Nyor, dayon, Nyor. Nyor! Migo ta, Nyor, ha! Di tag-away, Nyor, ha! Ang makigabigo nako akong amiguhon. Ug ang di makigamigo nako akong barbecuehon. Ayaw taon, Nyor. Nyor, ayaw na siya tuhuin, Nyor. Ay, pagkaanak mo na siya gamay. Dapat na mo, Lord. Sinay pagkaanak gamay. Pagilom diya! Ako si Don Andres Bernijo. Ako ang tagiyaan ning kanding nga inyong nadakpan. Nyor, ni sakar man yung kanding sa mua, Nyor. Bulahan mo sa tanang bulahan. Praise the Lord! Hallelujah! Nyor, ay langin tao na ko ang kanding, Nyor. Para di mi mawad ang paglaom sa kalibutan, Nyor. Anong di mi daog-daogon sa mga maudaog-daogon, Nyor. Dili ko nahilabtan ang kanding nga naa ninyo. Ang pingi og panggaan na ninyo og timan-i nga si Amparo ra ang may katungod-an ng kanding. Mas maayon, Nyor. Kaysa dito sa isog ni mong apo. Ayaw to. Di ko ato. Si Amparo ra akong hatagan og katungod aning kandinga. Tabangi siya og tahuron ninyo siya. Nyor, mutuman mi ana, Nyor. Mon, mutuman ta ha. Obon. Bisag unsay mahitabo. Si Amparo ra inyong iluhong agaon. Magbahin mo sa abot aning kandinga. Ug si Amparo ra ang inyohang bahinan. Nyor, matuman, Nyor. Sa labing madali among sultian si Ma'am Ampari nga niya na mo ang kanding. Ding, witness ka ha. Magbahin ta ha. Tangkulo ni Ma'am Amparo ug ni Simon. Panumpa mong duha diri sa akong atubangan. Bangan yun. Hindi ko natubag ni mo. Kaya yun. Tumata dali tayo. Ako. Dali na. Mura mo nag-swat. Ibadlo ko. Ayaw o kahadlok. Nyor. Ay, kadlok. Kada pa. Tanawa ko. Tanawin pa ko. Lord ko. Gunit sa kanding. Ay, na. Mura mo nag-swat po. Ha? Mura nag-swat. Swat ka, Nyor. Dili, oy, dili. Binuhan niya. Gina. Tanaw na ko, Simon. Kami manumpa, Nyor. Kami numpa, Nyor. Nga, dili gid mi magsaba ni bisan kinsa. Di mi magsaba bisan kinsa. Nga, kining kanding. Ay, kanding.
among ampingan, ug among panggaon, ug labaw sa tanan, Madato kata. Noon.